Di ta maglangan mga igsoon. Mga panindog tagpagotro, hallelujah, praise God. Ug adto ta sa mga bahin sa pagpaminaw sa iyang mga pulong sa Ginoo, praise God, hallelujah. Kung naa mo mga Biblia, atong adlihon ng atong Biblia, mga kaigsoon ko dinhi sa Roma 8:35. Praise God. Roma 8:35. Ingon din mga igsoon sa 35, kinsa ba ang makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Ang pag-antos ba? O ang kasakitan? O ang paglutos? O ang kagutom? O ang kahubo? O ang katalagman? O ang espada? Espada ba? Praise God, hallelujah. Akong basahon pagutro mga kaigsoon ko, kinsa ba ang makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Ang pag-antos ba? O ang kasakitan? O ang paglutos? O ang gutom? O ang kahubo? O ang katalagman? O ang espada ba? Ingon sa naisulat. Praise God, hallelujah. Praise God. Ang Dios makapanalangin sa iyong mga pulong. Magampo kita sa makausa Ginoo, hallelujah. Ani-ana sab kami Ginoo Dios magatuong sa imong mga pulong. Lord God, kami Ginoo, ako Ginoo Dios nga imong gigamit karon, wala ko arang takos Ginoo sa imong mga pulong. Tungod kay ang imong pulong balaan Ginoo. Apan ako Dios nagaampo kanimo ang tanang imo kong dayogan Ginoo, imo kong gamiton karon. Imong gamiton ang akong baba, akong abel Ginoo Dios paglitok sa imong mga pulong Ginoo, aron sa pagsaysay sa imong mga pulong adto sa imong mga katawhan. Usa Ginoo, ikaw Ginoo sa kanunay maghatag ka nako giya, maghatag ka kanako kaalam kahibalong nagikan kanimo o po Ginoo Dios sa matag usa Ginoo nga nagapaminaw ng tanang ang ilang kasing-kasing maandamon Ginoo Dios nga mohimo Ginoo sa salud Ginoo sa imong mga pulong nga ilang mabati. Dalay gud ka amahan sa walay katapusan ng imong ang akong pasalamat Ginoo ug ang imong gahom magalikos untana diha kanamo tanan Ginoo. Ang balik ang dugog gimaya diha lamang sa imong pangalan in Jesus name. Amen. Praise God. Mapalingkod mong tanan. Hallelujah. Praise the Lord. Dalon kung kamo sa tima nga naguluhan, kinsa may arang makapahimulag ka nato diha sa gugma sa Dios. Praise God, hallelujah. Ang atong tima makaigsoon ko nagapangutana nga kinsa ba kunoy arang makahimo sa pagkahimulag nato sa gugma sa Dios. Praise God, hallelujah. Gusto nako makaigsoon ko nga samtang naminaw ta sa mga pulong makaigsoon ko atong hunahunaon nga naabay arang nga makapahimulag sa atong gugma diha sa gugma nato sa Dios. Hallelujah. Naabay makapahimulag ka nato diha sa gugma sa Dios. Praise God. Hallelujah. Gusto na ko na nga inyo nang una-unaon makaigsoon ko ug inyong istoryahon ang Ginoo pinaagi makaigsoon ko sa inyong kasing-kasing kung unsa man ang inyong mahimo makaigsoon ko. Hallelujah. Di ana nga mga bahin makaigsoon ko. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Una sa tanan adisip nato himuon ang pagtubag sa pangutana nga kinsa may arang makapahimulag sa kanato sa gugma sa Dios. Explain sa nato makaigsoon ko hallelujah ang kahimtang makaigsoon ko hallelujah sa tao o sa Ginoo kaniadto. Praise God. Hallelujah. Gusto nato makaigsoon ko hallelujah nga atong i-explain sa kaninyo kung unsay kahimtang sa tao makaigsoon ko o sa Dios. Hallelujah. Praise God. Unsa may pinaka-problema sa tao nganong nahimulag man ang tao sa Ginoo. Mo na ingon makaigsoon ko usa ka pangutana nga unsay problema sa tao nganong ang tao nahimulag man sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Kung atong basahon makaigsoon ko ang Biblia sa unang mga panahon makaigsoon ko sa Genesis, hallelujah, ang Diyos nalipay sa tao makaigsoon ko. Praise God. Hallelujah. Nalipay siya sa diha nga iyang nabuhat ang tao. Praise God. Nahimo niya makaigsoon ko hallelujah nga kini nagapalipay sa iyang kasing-kasing. Kung imo nang masahon makaigsoon ko hallelujah. Praise God. Nalipay ang Dios kag gihimo niya ang tao dinhi sa kalibutan.
Praise God. O ngano man nga nahimo man nga ang tao sa una mga kaigsoon ko, hallelujah, nahimo mang nag-uban pa sila o ngano mang nahimulang man ni anak ng mga panahon. Praise God. Hallelujah. Kadugayan sa panahon. Praise God. Kung atong basahon mga kaigsoon ko, hallelujah, gi-explain ni Pablo kung unsay kahintang o unsay pinaka-problema sa tao nganong nahimulag ang tao sa Ginoo. Kung atong basahon mga kaigsoon ko, hallelujah, ang Episo 2:1-13, praise God, nga kita mga kaigsoon ko sa una gibutan pata sa yawa. Praise God. Hallelujah. Sa diha mga kaigsoon ko nga kita sa una nga panahon, hallelujah, praise God, gibutan pata sa yawa, mauna nga nahimulag tagikan sa Ginoo. Everybody say praise the Lord. Hallelujah. Ang buot akong pasabot mga kaigsoon ko, sa unang mga panahon, hallelujah, sa dili pa, wala pa kita kasinati sa gugma sa Ginoo mga kaigsoon ko, hallelujah. Kung atong basahon ang Episo 2:1, hallelujah, hangtod sa 3, nga nag-ingon din o kamo iyang gibuhi sa mga patay kamo tungod sa mga kalapasan. Ang hinungdan ay mga kaigsoon ko, hallelujah, nga kita kaniadto mga kaigsoon ko, mga patay pa kita pinaagi sa atong kalapasan. Praise God. Nga mga kasalanan nga niini na nagawi kamo kaniadto uyon sa paagi niining kalibutan. Praise God. Mao di ay mga kaigsoon ko nga kita sa una, hallelujah, mao nga ang tao ug ang Dios nahimulag tuod kay ang tao mga kaigsoon ko, hallelujah, nahimo mang makasasala kaniadtong mga panahon. Praise God. Hallelujah. Gihimutang kung kasaw na to ang Biblia nga kita ginabutan pa sa yawa ni adtong mga panahon na. Praise God. Hallelujah. Gihimo patang tuta sa yawa. Kung maghisto taong tuta mga kaigsoon ko, praise God. Hallelujah. Kana bang alipin ba? Kana bang murag sulubuon mga kaigsoon ko nga dili ikaw ang magbuot sa imong kaugalingon kundi ang kadtong nagsubok nimo, kadtong imong amo mo na say giingon nga tuta. Praise God. Gagi pasunod-sunod ta mga kaigsoon ko, hallelujah, sa yawa sa mga buhat nga makasasala. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Nga sa una nga mga panahon mga kaigsoon ko, hallelujah, wala ta kabalo sa atong kinabuhi mga kaigsoon ko, hallelujah, nga kita katuday atong gibuhat sa una, kita di ay nakasala atubangan sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. Kay ngano tungod kay kita nahimo mang tuta sa yawa. Nahimo man ta mga kaigsoon ko, hallelujah, nga kana ang gimanduan man ta sa yawa mga kaigsoon ko kung unsay niyang gustong ipabuhat alang kanato. Hallelujah. Praise God. Ug mao kini nga ang Dios mga kaigsoon ko, hallelujah, nasuko sa tao. Kung atong basahon mga kaigsoon ko, hallelujah, praise God, ang Biblia, praise God, sa diha nga ang mga Israel nagsupak mga kaigsoon ko, hallelujah, ngadto sa Ginoo, ang Dios nasuko gyud ngadto sa mga katawhan nga masinupakon. Everybody say praise the Lord. Ang Dios mga kaigsoon ko naglaglag sa mga tao masinupakon sa diha nga si Moises mga kaigsoon ko gihimong pangulo sa Dios. Hallelujah. Nga ang Israel mga kaigsoon ko paadtuon sa yutang saad nga luwason gikan sa Ehipto. Hallelujah. Ang tanan nga mga masinupakon mga kaigsoon ko o kanang mga bagulbulan diha sa lakaw mga kaigsoon ko, praise God, gipangbilin o gipangmatay sa Dios. Hallelujah. Praise God. Mauni nga ang Dios mga kaigsoon ko nahimo mga kaigsoon ko, hallelujah, nga ang tao nagkabulag sa Dios o hallelujah, nagkabulag ang tao og sa Dios. Hallelujah. Praise God. Pero ang pinakaamayo nga balita mga kaigsoon ko nga diha nga si Kristo nagpakatao kanimo, hallelujah, nahimo mga kaigsoon ko nga ang tao ang Dios nagkabalik. Hallelujah. Praise God. Muna sa mga kaigsoon ko, hallelujah, nga sa diha mga kaigsoon ko nga ang Dios mga kaigsoon ko, hallelujah, nakita sa Dios mga kaigsoon ko nga ang tao, hallelujah, praise God, nahimo nga baka sasala na gyud kaayo sa iyang kaugalingon. Kaya una man mga kaigsoon ko, praise God, nga gihimo sa Dios nga pagpantong sa tao mao man katong lunok, di ba? Praise God. Sa diha nga si Adan ug si Eva nakasala,
Gihimuan niya og lunok magkaisod ko, praise God, aron nga gusto niya nga mahimong matarong ang tao. Apan sa diha nga si Moises, si Noe magkaisod ko, hallelujah, praise God, nanganak og mga daghang kaanakan magkaisod ko, hallelujah, ang iyang mga kaanakan nahimo po nga magkasasala na po. Praise God, nahimong na dautan magkaisod ko, hallelujah. Og ang Dios magkaisod ko, praise God, naghuna-huna kung saon niya pagkahimo nga maibalik ang tao diha kaniya. Praise God, hallelujah. Wala iyang gihimo, gihuna-huna magkaisod ko, hallelujah. Tungod kay sa una magkaisod ko, hallelujah, nahimulag man kita sa Dios. Amen. Everybody say praise the Lord. Ug kalaban patag mga igsuon ko sa Dios, hallelujah. Ano na patay pagka ano naapay nakahimo nga ulang magkaisod ko, hallelujah, utlanan nganong dili ta magkahimula, nganong dili ta magkauyong sa Ginoo. Hallelujah, praise God. Kay sa unang mga panahon magkaisod ko, hallelujah, kita magkaisod ko dili pa ta iya sa Dios. Ako nang isaysay si kaniadtong niaging Domingo magkaisod ko, nga kita, hallelujah, praise God, na kung mubuhat ta og dautan, iya ta sa yawa. Kung mubuhat ta nga ayo, iya ta sa Ginoo, no? Kung nay kalahian magkaisod ko og nakahimo magkaisod ko og utlanan ni anang tanan. Praise God. Apan sa diha magkaisod ko nga naghatag og paagi ang Dios nga aron makaluwas kita, diha nagkabalik ang relasyon nato sa Ginoo. Praise God. Pinaagi magkaisod ko niining mga pagluwas sa Dios magkaisod alang kanato, nahimo nga nabalik ta magkaisod ko pinaagi sa gibuhat sa Ginoo alang kanato. Kay kung ipadayon nimo ang Efeso 2:4 magkaisod ko, hallelujah, nagayon din nga ang Dios nga madagayaon sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma alang kanato, bisan nga mga patay pa kita tungod sa atong mga kasalanan, nagbuhi siya kanato uban kang Kristo. Praise God, hallelujah. Tungod di ay sa gugma sa Ginoo magkaisod ko, hallelujah, kita nahimong nahibalik sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Og imo pang isgutan pausa magkaisod ko, ato nang makita magkaisod ko, hallelujah, nga ang Dios, hallelujah, naghatag yun og kaluwasan sa tao. Praise God, hallelujah. Praise God. Mao ni siya magkaisod ko ang gibuhat og mga ideya sa Dios magkaisod ko, hallelujah, nga aron ang tao mahimong magkauyong sila sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Kay kung imong basahon ng Roma 1:17 nga pinaagi sa pagtuo, kita nahimong matarong. Amen. Everybody say praise the Lord. Ang tuod pasabot niini nga pinaagi sa atong pagtuo sa Ginoo, kita nisunod sa iyang kabubuton. Hallelujah. Pinaagi sa pagtuo, hallelujah, kita nahimutang matarong. Nga naman, praise God, hallelujah, tungod kay ang pagtuo magkaisod ko, hallelujah, giubanan man nato og buhat diha sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Mao nga kita magkaisod ko nahimutang atubangan sa Ginoo, nahimutang matarong. Kay ang Roma 5:12 magkaisod ko, hallelujah, gisay-say diha ni Pablo nga kita nahimong magkasasala tungod kang Adan. Hallelujah. Praise God. Tungod kang Adan mga kaisod ko, hallelujah, kita nakasala. Praise God, hallelujah. Kung Adan kang iba tungod atong mga panahon mga kaisod ko, hallelujah, nga si Adan mga kaisod ko, praise God, nga si iba natintal sa yawa mga kaisod ko sa tanaman sa Eden mga kaisod ko, hallelujah. Nahimo nga natintal siya, nikaon siya sa bunga nga dili angay nga ipakaon sa Ginoo, nahimo silang makasasala mga kaisod ko, o nahimo nga kita naapektuhan ni anang salaa. Praise God, hallelujah. Tungod sa sala ni Adan ug iba, nahimo pud kitang makasasala kay ato ning namana gikan sa atong mga ginikanan. Ang sala mga kaigsoon ko sa atong ni Adan ug di iba mga kaigsoon ko, ni dagayday ngadto hangtod karon nga panahon sa atong kinabuhi. Hallelujah, praise God. Og naapil kita sa silot nga kamatayon. Praise God. Di ba atong nabati ng mga kaigsoon ko, ato nang mabasa mga kaigsoon ko, nga gisilutan ang tao pinaagi sa kamatayon tungod kay nakasala man ang tao ni adtong panahon. Praise God, hallelujah. Nga ato nang makita mga kaigsoon ko, hallelujah,
nga bisan ni atong panahon na nga bisan wala pa'y kasuguan, kay ang kasuguan mga kaigsoon ko, praise God, ni abot ng kasuguan mga kaigsoon ko sa panahon na ni Moises, di ba? Praise God, sa panahon ni Moises niabot na ang kasuguan, pero sa panahon pa ni Adan ug Eva mga kaigsoon ko, hallelujah, wala pa to'y kasuguan, pero ang kasuguan mga kaigsoon ko, wala ni siya makapaingon nga wala sila makasala. Tungod kay gipakasala gihapon sila sa ilang gibuhat sa paglapas ni Ana. Praise God, hallelujah. Kung imo nang basahon mga kaigsoon ko ang Roma 5:12 hangtod sa 21, diyan nimo mabasa mga kaigsoon ko, hallelujah, nga bisan wala pa tong kasuguan. Praise God, nahimo gihapon makasasala mga kaigsoon ko, hallelujah. Praise God ang tao. Pwede man gani unta nato nila nga mahimo silang exempted tungod kay wala man sila kabalo sa kasuguan. Apan mga kaigsoon ko, hallelujah, ang Dios naghatag na kanilang balaod kaniadto pang panahon. Praise God, nga giginahanglan nga ang tao dili niya supakon ang sugo sa Dios, ang kabubuton sa Ginoo. No? Praise God, dito sila nahimong nakasala at ubangan sa Ginoo tungod sa paglabas sa kabubuton sa Dios. Hallelujah. Ang Roma 3:21 mga kaigsoon ko, hallelujah, naghimo mga kaigsoon ko, hallelujah, ang Dios og paagi nga maluwas ang tao. Praise God, sa diha nga nahimo mga kaigsoon ko, hallelujah, nga nakasala ang atong mga ginikanan, nahimutang nasilutan sa kamatayon mga kaigsoon ko, nahimo mga kaigsoon ko nga ang Dios nangita og paagi. Unsa nga paagi mga kaigsoon ko ang gihimo sa Dios aron nga kita maluwas? Pinaagi, hallelujah, sa pagtuo kang Hesus. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Maunay paagi sa Dios alang kanato mga kaigsoon ko nga mahimutang maluwas, hallelujah, gikan sa kasalanan sa mga sala nga nabuhat sa atong mga ginikanan kaniadto. Pinaagi sa pagtuo kang Hesus, hallelujah. Muna say iyang gihimo nga provide mga kaigsoon ko, hallelujah, o gihimo nga paagi aron nga ang tao mahimo mga kaigsoon ko nga mobalik kadto sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Ako sang gi-explain ni mga kaigsoon ko ngano ang tao nga nahimo mang nahimulan. Praise God, hallelujah, diha sa Ginoo. Praise God. Nga sa una nga paagi mga kaigsoon ko, hallelujah, ang tao magkauyon man sila sa Ginoo. O ngano mang nahimulangan. Praise God, hallelujah. Mao kani akong gi-process mga kaigsoon ko, gi-explain kaninyo nga nganong nahimulangan tungod sa mga sala ni Adan ug ni Eva. Apan ang Dios naghatag og paagi mga kaigsoon ko nga mahimutang maibalik sa Dios. Kana bang mahimong ma-reconcile ta sa Dios mga kaigsoon ko, hallelujah. Og mao kini ang paagi sa Dios mga kaigsoon ko nga gikinahanglan sa atong pagtuo kang Hesus. Praise God, hallelujah. Sa diha nga gihatag sa Dios ang iyang gihatag ni ang iyang kaugalingon mga kaigsoon ko, hallelujah. Ngani sa gipadala sa Dios ang iyang kaugalingon, hallelujah, dinhi sa kalibutan, nahimo mga kaigsoon ko, hallelujah, dito nagsugod ang iyang paagi nga aron sa kaluwasan sa tao. Praise God, hallelujah. Kung imong tanawon ang Dios gayon nagahimo og pamaagi aron kita mahimong matarong sa iyang atubangan, sa iyang pananaw. Kung imong tanawon mga kaigsoon ko, gihatagan og paagi sa Dios mga kaigsoon ko, hallelujah, nga bisan kung kita mga kaigsoon ko ang nagpaigo sa atong mga kasalaanan mga kaigsoon ko, sa atong mga sala, apan ang Dios gihapon mga kaigsoon ko ang naghatag og pamaagi. Praise God, hallelujah, aron kita mahimong matarong sa iyang pananaw. Praise God, hallelujah. Pinaagi sa pagtuo og dili sa atong pagpaningkamot. Praise God, hallelujah. Kining kuadya sa mabasa na itong mga kaigsoon ko nga dili sa atong kaugalingon nga pagpaningkamot nga naluwas kita. Kung dili, nahimo mga kaigsoon ko nga naluwas kita tungod sa Ginoo, tungod kang Jesus mga kaigsoon ko nga nagpakamatay dito sa cross. No? Hallelujah. Praise God. Pinaagi po sa atong pagtuo, hallelujah, kita nahimo pong naluwas mga kaigsoon ko. Kay ang Juan 3:16 mga kaigsoon ko atong nang basahon nga ang tanan nga mutuo kang Jesus mga kaigsoon ko, hallelujah, praise God, mahimo nga mahatagan og kinabuhing dayon. No? Hallelujah, praise God. Ang grasya sa Dios nagatudlo sa tawo nga gikinahanglan niya nga mutuo ug mosunod sa iyang kabalauran.
Una ang grasya sa Ginoo, nga dili ingon nga ang grasya sa Ginoo makaigsoon ko ni abot ra kanato ug nahimong maluwas na tangtanan, nga apotay buhaton makaigsoon ko, ingon nga atong party sa atong kaluwasan makaigsoon ko, haleluya, nga aron kita maluwas. Natay buhaton. Ang atong buhaton, gikinahanglan natong mutuo, haleluya, o mutuman sa iyang mga kabalauran. Praise God. Mo nay atong party makaigsoon ko ug atong himuon aron kita nga mahimong ma-reconcile ngadto sa Ginoo. Kaya tinuod nga nagatuo disubay sa kabubuton sa Ginoo. Hallelujah. Pagkapon ng usa ka tawo makaigsoon ko, hallelujah, nga maingon nga nituo siya sa Ginoo apan naglapas siya sa kabalauran sa Dios. Di ba? Hallelujah. Kung ikaw, bisag ako amahan man ko mga igsoon, praise God, hallelujah. Ug ang akong mga anak, makaigsoon ko, praise God, hallelujah. Kung na ako'y balaod, praise God, kung moingon ko nga, kana, dili na pwede. Pero kung ang akong anak muhimo sa paglapas, dili gud ko malipay. Diba? Ikaw, mga amahan man mo, praise God. Sa diha nga inyong mga balaod, diha sa inyong panimalay, makaigsoon ko, praise God, lapason sa inyong mga anak, dili gud mo malipay nga amahan. Maupod ang Ginoo makaigsoon ko, haleluya, nga ayaw pag-ingna nga igo ra kang nituo, praise God, haleluya, o nihimo ka sa pagpakasala, nihimo ka sa pagbuhat sa dili ka bubuton sa Ginoo, ayaw pag-ingna nga malipay ang Dios diha kanimo. Praise God, mahimo makaigsoon ko, haleluya, nga ikaw gihapon mahimong silutan sa Dios, no? Praise God, haleluya. Kay na pagtulunan karon, haleluya, nga mga nagahatag makaigsoon ko, praise God, nagasaysay kanato, praise God, nga ingon nila nga kung mutuo ra ka sa Ginoo nga bisan kang magpakasala maluwas gyapon, praise God, bakak na maigsoon ko, praise God, haleluya, praise God, dili na sa tinuod nga pagwali makaigsoon ko, praise God, tungod kay kana makaigsoon ko, haleluya, ila-ila ra ng hunahuna, ila-ila ra ng ideya makaigsoon ko sa ilang kaugalingong panghunahuna. Praise God. Ang tinuod makaigsoon ko, haleluya, nga nituo gikinahanglan nga musubay sa kabubuton sa Ginoo. Muna sipot pasabot. Sa diha nga si Rahab makaigsoon ko, haleluya, dituo sa istorya sa tulo ka ispay makaigsoon ko sa mga Israelita katong si Rahab, katong Jericho. Bongkapon makaigsoon ko, halal pinaagi sa pag gunuban ang tibok Jericho makaigsoon ko, halal pares sa Jericho, haleluya. Si Rahab makaigsoon ko, haleluya, naluwas pinaagi sa iyang pagtuo o pagsunod sa instruction. Di ba? Praise God. Ang instruction sa maong tulo ka ispay nga gikinahanglan magputang siya og kanang bisi nga pula. Kung wa pa to buhata ni Rahab makaigsoon ko, maapil gyud siya og kalumpak ang iyang balay. Ug mahimo nga maapil siya kalaglag. Di ba? Manay pud pasabot makaigsoon ko, haleluya, nga kung ang pagtuo dili nimo ubanan sa buhat, mahimo nga patay ka na makaigsoon ko, praise God. Mahimong useless ang tanan. Haleluya, praise God. Nga kung ang pagtuo dili nimo ubanan sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, mahimo ka makaigsoon ko, haleluya, nga kawang ang tanan. Mura ra kag naghapok og hangin. Haleluya. Praise God. Pero kung ang pagtuo ubanan nimo sa pagpugong sa imong kaugalingon, pagkahadlok adto sa Ginoo makaigsoon ko, praise God, haleluya, mahimo makaigsoon ko, praise God, nga maluwas ka. Haleluya. Kay kung naa kay kahadlok sa Ginoo, praise God, ang istorya makaigsoon ko sa Marcos 16:16 nga ang mutuog magpabutis maluwas, imo ginang buhaton. Amen. Diba? Praise God, hallelujah. Kung imong na kay kahadlok sa Ginoo makaigsoon ko, hallelujah, imong paningkamutan nga ang balang espiritu makaigsoon ko, hallelujah, imong madawat. Ngano? Tungod kay kanang balang espiritu mao kini maghatag kanato kaluwasan. Hallelujah. Mo nimo sakgaw nato makaigsoon ko ngadto sa kalangitan. Praise God, hallelujah. Sa diha sa ikaduhang pagbalik sa Dios. Hallelujah. Praise God. Una nga ato ginagsundon makaigsoon ko ang mga kagustuhan o kabubuton sa Ginoo tungod kay para ra pud na sa atong kaugalingon nga kaluwasan. Hallelujah. Mo na sa gihimo sa Dios nga kung imong sundon ang kabubuton sa Ginoo, praise God, hallelujah, mahimo gyud nga 100% mahimo kang maluwas. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Kay ang nagatuo sa Ginoo naa may kahadlok sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios.
Hallelujah. Gimong ilustrasyon ni Pablo magkaisun ko si Abraham. Hallelujah. Gimo niyang ilustrasyon magkaisun ko. Kung imo nang basahon ang Roma 4:1 magkaisun ko, katungod sa pagtuo ni Abraham, nahimo siyang matarong. Tungod sa pagtuo. Hallelujah. Ang uban magkaisun ko, muhimo og saysay niini nga, moingon o tanawa, nituo lang si Abraham, nahimong matarong. Sayop na magkaisun ko, praise God, usahay, mahimong ma-misinterpret sa tao kana nga bersikulo. Praise God. Kaysa tinud-an lang, kung imong basahon ang kinabuhi ni Abraham, hallelujah, wala sa igo ra nituo. Igo, nituo siya, apan nisunod sa subo sa Dios nga palakon siya ngadto sa yuta nga ihatag niya ngadto kang Abraham. Diba? Pero kung si Abraham dito ulang ug wala nilakaw, dili gid mahimuot ang Dios kaniya. Diba? Praise God, hallelujah. Muna usahay magkaisun ko nga gamiton sa maong laing mga pagtulon-an magkaisun ko kini nga mga bersikulo aron sa paghimo magkaisun ko, hallelujah, nga ang imong alimpata, ang imong hunahuna mahimong okay ra day magpakasala tungod kay dito ko sa Ginoo. Muna magkaisun ko usahay mo na makapalaglag ka nato magkaisun ko kanang dili ta makahibalo sa pulo sa Ginoo, no? Hallelujah, praise God. Mo ni magkaisun ko nga kung imo nang hunahunaon si Abraham, hallelujah, praise God, sa diha nga nisubay siya sa kabubuton sa Ginoo, nahimo siyang nahimo siyang matarong atubangan sa Dios, hallelujah. Nga bisan kung wala pa'y bautismo na itong panahon na, nahimo siyang matarong tungod kay siya nisunod man sa kabubuton sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Ang Roma 5:8 magkaisun ko, hallelujah, gisaysay ni Pablo nga ang Dios nakapadayag og gugma alang kanato. Nga bisan nga nagkasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato og nahimutang matarong pinaagi sa pagtuo. No? Kung imo nang basahon ang Roma 5:8 magkaisun ko, nga kita gipakamatyan sa Dios, hallelujah. Pinaagi sa iyang dugo, nahimutang matarong, hallelujah, nahimutang naluluwas, hallelujah, naapilta sa kaluwasan. Kaya sa unang mga panahon magkaisun ko, ang kaluwasan dili gina para sa atong mga hintil. No? Praise God, hallelujah. Ang hintil magkaisun ko sa unang mga panahon, sa diha sa daang tungkol magkaisun ko, praise God, ang hintil walay labot sa kaluwasan. Ang diha sa imong makita magkaisun ko, nga diha sa Old Testament ang Dios nakatutok ngadto sa Israel. Dito sa Israel siya nakahimo sa pagtan-aw magkaisun ko, hallelujah. Dito ra siya magkaisun ko, hallelujah. Perminti site ang iyang hunahuna sa Israel. No? Praise God. Una na sa daang tungkol magkaisun ko, hallelujah. Imong makita o mabasa nga halos puros Israel ra magkaisun ko ang iyang gihimo magkaisun ko nga nabutang linaa. Hallelujah. Og nahimong kalaban magkaisun ko, praise God, ang muhimo sa paglaglag sa Israel. No? Praise God, diha sa daang tugon. Apan pagabot sa bagong tugon magkaisun ko, hallelujah, sa diha nga ang gugma sa Dios gihatag alang kanato magkaisun ko, hallelujah, nahimutang naapil na ta sa maong kaluwasan. Praise God. Dili na ta niini magkaisun ko mga kanang walay kahibalo, nahibalo na tang tanan, praise God, hallelujah. Naapil tas kaluwasan tungod sa gibuhat sa cross ni Kristo dito sa cross, hallelujah. Kung imong basahon ang Roma 5:10, kita gipisinag uli pinaagi sa gibuhat ni Kristo sa Kalbaryo. Hallelujah. Muna atong pasabot magkaisun ko nga sa diha nga ang Dios sa diha nga gibuhat sa Dios ang tao, hallelujah. Uyon pa ang Dios ug ang tao, uyon pa sila. Apan sa diha nga nakasala ang Dios ang tao magkaisun ko, mao toy nakapahimo-pahimulag sa tao ug sa Dios. Hallelujah. Ato bang nasabtan? Amen. Praise God. Ang sala ko'y nakahimo magkaisun ko, hallelujah, nga nakabulag sa tao. Motong nakabulag ang tao ug ang Dios tungod sa sala. Nganong nakasalaman tungod pod sa yawa. Praise God, hallelujah. Moto nga naghatag ang Dios og pasig-uli. Kalabang gihimo niya nga iyang ibalik magkaisun ko nga mahimong magka-amigo ang Dios ug ang tao. Pinaagi sa buhat niya dito sa Kalbaryo ang iyang pagpakamatay sa krus. Ug nahibalik kita sa Dios pinaagi sa pagtuo nato kaniya. Praise God, hallelujah. Karon dinhi sa atong tema
nga kinsabay arang makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo. Praise God. Muna siya ingon diha makaisod ko sa gisaysay ni Pablo makaisod ko nga kinsabay arang makapahimulag kanato makaisod ko, hallelujah, sa gugma ni Kristo. Praise God. Hallelujah. Kung atong basahon diha sa Roma 5, gisay ni Pablo nganong nasiparit man kita diha sa Ginoo. Tungod sa sala niya dan ang tanan nahimong tinumlo. Praise God. Bago akong istorya ganina. Hallelujah. Kay si Adan gibuhat man sa dakway sa Dios. Apan sa nakasala na siya, nahimo nga naanatay kamatayon. O matay parusa makaigsoon ko. Hallelujah. Mo'y silot sa Ginoo. Og nahimo pud nga kapariho ang iyang mga kaliwat. Nahimo pud tang naparusahan tani ana makaigsoon ko tanan. Nga bisa na kita sa tawhanong nagapadayon ang imahe sa Dios kanato. Praise God. Hallelujah. Apan ang tao na ay kinahiyan sa pagka makasasala. Ug maog kanay nakapahimulag kanato sa Dios. Kini atong nature ba? Kini ang atong naandan sa atong kinabuhi. Ya sa diha pag mata nato makaigsoon ko, hallelujah, glamdag kita makasasala na kay ang atong nahitabo makaigsoon ko ang gibuhat makaigsoon ko sa atong mga ginikanan atong pudang gibuhat sa diha nga kita namat ang taglamdag. Muna nga nature kanato makaigsoon ko sa tao nga mahimo makaigsoon ko nga makasasala. Praise God. Hallelujah. Nganong makasasala man kita tungod sa atong mga ginikanan yan mga kaigsoon ko. O mao kini makaigsoon ko nga ang Roma 5:17 tungod sa grasya sa Ginoo kita nakadawat og grasya sa pagkamatarong. Tungod sa gugma sa Dios kita naibalik sa Dios og ang pangutana kinsa may makapahulag kanato sa Dios. Hallelujah. Mao ni siya makaigsoon ko, hallelujah. Nga bahin, hallelujah, nga ano na yung mga pangutana nga kinsa may arang makapahulag kanato sa gugma sa Dios. Mao kini ang usa ka pangutana ni Pablo sa last part ni sa bersikulo. Kanang iyang bersikulo, di ba kung atong basahon ang makaigsoon ko, hallelujah, ang Roma, nga kana last part na siya sa iyang istorya sa Roma makaigsoon ko sa 8, hallelujah, nga kinsa may arang makapahimulag kanato makaigsoon ko, hallelujah, sa gugma sa Dios. Hallelujah. Apan gitubag kini sa verse 37 ug 39 sa libro sa Roma 8 gihapon. Praise God. Nga nag-ingon sa 37, hallelujah, Roma 8:37, hallelujah, nag-ingon din nga dili hinunua diining tanan ng mga butang nga labaw pa kita ka mga mananaog pinaagi kaniya na higugma. Hallelujah. Kanato. Kay masaligon ako nga walay kamatayon o kinabuhi nga manulunda o mga punuan sa gahom o kahabugon kailanmon o bisan unsa nga tigo kabuhatan nga arang makahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. No, iya ra pong gitubag niini makaigsoon ko, hallelujah, nga walay arang makahimo makaigsoon ko, praise God, nga makapahimulag kanato. Walay lain makapahimulag kanato makaigsoon ko, hallelujah, kung dili kining atong mga sala. Hallelujah. Unsa may arang makapahimulag sa gugma nato ngadto sa Ginoo, sa gugma sa Dios, hallelujah, sa tao ug sa gugma sa Dios, hallelujah, pinaagi sa pagpakasala. Kung ikaw, hallelujah, nahimo na makaigsoon ko, hallelujah, nga gihinluan na ka sa Ginoo, apan mo balik ka sa pagpakasala, makaigsoon ko, bupatuyang pa ka sa pagpakasala, mahimo makaigsoon ko nga magkabulag na pod mong otro sa Ginoo. Nasabtan ba nato? Praise God, hallelujah. Kung ikaw makaigsoon ko, hallelujah, nga nag-alagad ka sa Ginoo, kung dili ka mo padayon makaigsoon ko, hallelujah, sa buhat sa kabubuton sa Ginoo, makaigsoon ko, hallelujah, mahimo gihapon nga mahimulag mo sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Nga walay arang makapahimulag kanato nga gugma sa Dios, dili ang mga kamatayon, dili ang kakabus, dili ang kawalay bisti, kundi ang imong pagbalik sa pagpakasala diha ikaw nahinluan na. Sa diha nga ikaw nahinluan na. Mao nay makapahimulag kanato. Hallelujah. Kay kung atong basahon ng Isaiah makaigsoon ko, hallelujah, praise God, nga kini sala makaigsoon ko, hallelujah, praise God, nga atong nahimo makaigsoon ko, hallelujah, kung ikaw mahimo kang makasasala atubangan sa Ginoo, ang Dios mahimulag kanimo. Praise God, hallelujah, praise God. Sa diha nga mobalik ka sa pagbuhat og sala, mo unay makapahimulag kanimo sa Dios.
Ang Roma 6:1, kita dili na binukusan sa sala, kundi kita limpyo na atubangan sa Dios. Amen. Sa diha mga kaigsoon ko, hallelujah, nga gibautismohan na ka sa pangalan ni Jesus Christ, hallelujah. Nahimo na kang limpyo atubangan sa Ginoo. Apan kung mubalik ka sa pagyunang sa pagpasala, o backslide ka mga kaigsoon ko, praise God, mahimo mga kaigsoon ko, hallelujah, nga mo oy magapahimulag nimo sa Dios. Hallelujah, praise God. Busa magbantay ta mga kaigsoon ko. Hallelujah. Tungod kay ikaw, praise God, nahimo na nga binuksan na. Wala na ka nahimong natalian sa sala, makaisyon ko, hallelujah. Dili na ka binukusan sa sala. Hinunuaw, makaisyon ko, karon makaisyon ko, malaya na kagikan sa kasalanan. Apan kung ikaw mo balik diha sa pagpakasala, makaisyon ko, hallelujah, mao na po dahil makapahimulag kanimo ngadto sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Ang Roma 6:12, tungod kay kita bag-una nga binuhat, ayaw na himuang nga gamiton panimo kini sa sala kanang imong kaugalingon. Praise God. Ikaw mag-una kang binuhat sa Ginoo, ayaw tuguti nga mahimo pa nga utos-utusan na pug ka sa maong kaaway. Hallelujah. Ayaw tuguti magkaisyon ko, hallelujah, nga himuon na pug ka nga ipayunang na pug ka sa pagpakasala sa yawa, magkaisyon ko, hallelujah. Tungod kay ikaw gihinluan na sa Ginoo. Praise God. Ayaw himua magkaisyon ko nga mubalik pa ka sa pagyunang sa pagpakasala. Tungod kay ang Dios magkaisyon ko, hallelujah, gihinluan na ka, gihimuan na ka, gibautismohan na ka diha. Hallelujah, praise God. Pinaagi sa iyang pangalan. Praise God. Ang Roma 8:12, dili kita magsunod sa unod ng mga pangibog, kundi diha sa Espiritu sa Dios. Hallelujah. Unsaon man ato magkaisyon ko nga ato ning malikayan, nga dili ta mahimulag sa Ginoo, praise God, pinaagi sa pagsunod diha sa Espiritu sa Dios. Hallelujah. Dili nato sundon ang atong kaugalingon nga unod, kay kining atong unod magkaisyon ko, hallelujah, magpatuyang nga himo magkaisyon ko sa pagpakasala. Praise God, hallelujah. Ayaw pag-ingna nga ikaw tao, hallelujah, imong nature ang pagpakasala, magpadayon na kas pagpakasala. Gikinahanglan magkaisyon ko nga magpubungta sa atong kagalingon. Ingon nga dili na ta, hallelujah, wal dili na ta gimanduan sa yawa, kundi gimanduan na ta sa Espiritu Santo. Hallelujah. Ang buot na pong pasabot magkaisyon ko, hallelujah, nga dili na ta iya sa yawa, iya na ta sa Ginoo karon, hallelujah. Busa dili na to sundon kining mga pangibog sa atong unod. Hallelujah. Praise God. So kini magkaisyon ko ang magkapahimulag kanato ngadto sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Atong paningkamutan nga kitang tao magkaisyon ko, hallelujah, mahimutang angayan o maanyag sa pananaw sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Gikinahanglan ngayon nato sa kanunay, hallelujah, praise God, ang Espiritu sa Ginoo, Espiritu Santo. Gikinahanglan nato ni ang Espiritu Santo nga mugiya kanato magkaisyon ko, hallelujah. Kung kanunay ang Espiritu sa Dios anaa kanato, kita dili mahimulag sa gugma sa Dios. Hallelujah. Kung naa ang Espiritu sa Dios magkaisyon ko, hallelujah, magapabilin sa atong kaugalingon, praise God, kita gyud, hallelujah, dili ta mahimulag sa Ginoo. Praise God. Unsa ka gikinahanglan ngayon nato sa kanunay nga ang Espiritu sa Dios, hallelujah, ato yung perminti nga madawat sa atong kinabuhi. Una magkaigsoon ko nga gipaningkamutan gyud, hallelujah, dinhi sa Biblia magkaigsoon ko bisan pa sa atong Sunday school nga ang Espiritu sa Dios gikinahanglan gyud sa atong kinabuhi. Praise God. Ngano kini man ang magagiya kanato sa atong kaugalingon sa alagad sa Ginoo. Hallelujah. Gikinahanglan nga atong mahimo magkaigsoon ko nga atong madawat ang bautismo sa Espiritu Santo. Praise God. Hallelujah. Kay ngano kining bautismo sa Espiritu Santo, kining Espiritu Santo, kung mosulod sa atong kasing-kasing magkaigsoon ko, hallelujah, praise God, kita limpyo tanian ang panahon. Apan sa diha nga makasalata, gamay lang nga dipik magkaigsoon ko, hallelujah, ang Espiritu Santo muhawa sa atong kasing-kasing. Ug mahimo magkaigsoon ko, hallelujah, nga makita sa yawa nga kana usab ka lugar nga walay nagpalag-iya, ang yawa mosulod niya na. Pagsulod sa yawa magkaigsoon ko, hallelujah, mahimo kang, praise God, mas labaw pa ka makasasala sa mahimo magkaigsoon ko, praise God, nga mahimo kang mas makasasala pa, mas kuyaw pa kayo makasasala sa diha nga ang yawa na himo sa pagmando sa imong kasing-kasing.
Usa palingkamutan nato ang Espiritu Santo dili mawala sa atong kasing-kasing. Atong bantayan mga kaigsoon ko ang atong kinabuhi, atong bantayan ang atong mga paglakaw dinhi sa kalibutan nga dili ta mahimong salawayon at tubangan sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Bisag bautismado pa ka sa pangalan ni Jesus, pwede pa kang mabawi sa kaaway. Pinaagi sa imong pagyunang sa pagpakasala. Amen. Pwede pa, hallelujah. Praise God, pwede pa mapapas ang silyo sa Ginoo kung ikaw mubalik sa pagpakasala. Usa mga kaigsoon ko, hallelujah. Nga naamatay mga sala sa atong kinabuhi, praise God. Wala may perfect sa ato, dinhi sa atubangan mga kaigsoon ko sa Ginoo. Apan padayon lang ta sa pagbuhat des kahubot mo sa Ginoo. Ang Diyos magahingpit na kanato. Hallelujah. Dili ingon mga kaigsoon ko nga, makasasala naman ko. Magyunang na lang ko. Naayo ba mga tao ba yung anak? Ang buot pasabot sa Ginoo, gabisan kung makasala ka, hallelujah, praise God, sa dili nimo gituyo nga pagpakasala, hallelujah, upadayon gihapon ka sa pag-alagad sa Ginoo. Ayaw pagsibog, kay basin unyag maluoy ra ang Ginoo kanato, makaisod ko, hallelujah, hingpitong nata sa Ginoo, makaisod ko, praise God, hallelujah. Pinaagi sa iyang bala ang Espiritu Santo. Hallelujah. Unsay buhaton nato atong kanunay nga ablihan ng atong kasing-kasing aron nga mosulod ang Espiritu Santo. Hallelujah. Limpyuhan nato ang atong kasing-kasing sa kanunay aron nga ang Dios muhimo sa pagpahiluna sa atong kasing-kasing. Gikinahanglan ang kasing-kasing nga mahinlok. Hallelujah. Gikinahanglan mga kaigsoon ko, hallelujah, nga kita sa kanunay mga kaigsoon ko, praise God, ang atong kasing-kasing maandamon sa pagdawat sa Ginoo. Hallelujah, praise God. Nga gisan ba nga makasasala man ta mga kaigsoon ko, hallelujah, na atay panahon nga makasala apan atong pangayoon mga kaigsoon ko sa Ginoo, mga kaigsoon ko, nga unta nga kita pasayloon sa Dios. Hallelujah, praise God. Dili ta maglangan mga kaigsoon ko, manindog tang tanan. Hallelujah, praise God.